Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na pud kita mga higala ni nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, pitch sa 24 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2023 og Happy Fiesta kanatong tanan no. Labi na katong nagsaulog sa fiesta sa atong mahal na patron, Senior San Juan Bautista. So kumusta na no? Naghinaot kita mga higala nga ana ang kamungtanan sa Kapiskay Panglawas ug padayon sa inyoha nga mga pagpangalagan. Abino, kumusta na diya ang atong talahurong obispo, Bishop Lito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong mga kaubanan nga mga pari, no, sa Diocese of Dumaguete, ingon mo sa mga atua nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot sa atua nga pagsibya. Kumusta na, no? Abino, ato di ay nga tibayaon usab ang mudto ang ato ang mga kaigsuonan nga mga kamadrihan. Kumusta ang ato mga sisters, ang ato ang mga lay ministers, ang ato ang mga kining gitawag og mga MBG. Kumusta mga sakristan? Kumusta? Na ang hinaot kita mga higala nga anaa gyud kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Abi no, ari kita mga higala sa ato ang ari kita sa ato nga CBCP News. Bishop Ruperto Santos, Vice Chairman sa Commission on Migrants and Itinerant People, nanawagan karon sa Administrasyong Marcos nga mutugot nga muhatag og temporary refuge alang sa mga refugees gikan sa nasod sa Afghanistan. Nasayra nato nga ubay-ubay baya sa mga katawhan sa nasod sa Afghanistan ang medyo ni migrate, no, naghimo sila nga mga refugees tungod lagi sa nakitabo nga kagubot usab sa ilahang lugar. So muna nga hinghangyo kini si Bishop Santos nga kun mahimo mudawat pud ta og mga ganing mga taga Afghanistan nga mga refugees. Balita mga higala gikan sa Batikan, Sister Lucia dos Santos, usa sa tulo ka mga bata nga mga missionary dito sa Fatima, no, gideklara, no, nga mga gideklara nga usa na ka venerable or venerable usa sa mga lakang paingon na sa pagkahimo niining usa ka santos. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamuntuhon. Bino ari kita mga higala sa atong Saint of the Day, June 24. Okay? Ang ato karong santo, of course, we know very well, ang ato karong santo mausi San Juan Bautista. Bueno, kini si San Juan Bautista, anak kini siya ni San Zacarias ug ni Santa Isabel. Unya, nahimo kini siya nga usa ka magsasangyaw, no? Unya, dito namunyag pud siya dito sa suba sa Jordan. Gani, siya mismo may nagkabunyag sa atong Ginoong Jesucristo sa diha nga nisugod sa wala pa makasugod ang atong Ginoo sa iyahang ministeryo. Siya kini si San Juan mo ay nag-andam no iyahang matud pag-giandam ang pag-abot sa atong Ginoo. Nya nahimo siya nga sa ato pa na in English pa na precursor. Siya mao ay nag-una. Unya matud pa iyaha nga gibadlong kini si Herod Antipas tungod lagi sa iyaha nga dili mayong gibuhat nga iyahang matud pagkikarelasyon ang asawa sa iyahang igsuon, no? Muna nga ang nahitabo karon, no, si Herodias ang katong asawa sa iyang igsuon dako kayo kayugot kang San Juan og nangandoy kini nga mapapas gyud sa ilang dalan si San Juan Bautista og naabot gyud kanang higayuna sa diha nga nisayaw ang iyang anak ni Salome og gikahimot pag-ayo ni Herodes ug mao yung gipangayo nga isip gante ang kamatayon ni San Juan Bautista. So karong adlaw mao ang kapistahan ni San Juan Bautista. Abi no, padayon kita mahigala sa ato ang mga pamalandong nato mahigala, no. Padayon kita sa ato ang Jolo joke. Adili lang tamo joke mahigala. Ari kita sa atong katikisem. Doon ay mga pangutana diri. Padre,
kinsa man gyoy makakumpirma. Ang tubag niya na actually ang makakumpirma kuan ra gyud obispo ra gyud. Pero sigon sa iyahang magdepende gihapon sa obispo kung mohatag siya katungod kanamong mga pare. Bada nga kami mga pare usahay pod makapangumpirma pod ni labi na kung dunay mga kalaslon. Pero ang pinaka-legitimate gyud nga mohatag og kumpirmasyon bawo ang obispo. Pero kung iya kining idiligar diri kanamo, pwede bod labi na kanang mga kalaslon. Okay? Nahala, aritas laing pangutana. Pader, pila man gyud edad sa bata nga kumpirmahan. No? Matud pa, the sacrament of confirmation is to be conferred on the faithful at about the age of discretion, or unless the Episcopal Conference has decided at a different age, or there is a danger of death, or in the judgment of the minister, a grave reason suggests otherwise. Traditionally, it is understood at the age of 7, no? Kanang age of discretion, age of reason ba? But individual bishops can decree for their diocese that the age of confirmation within the diocese be within that range at 7 or to 16 years old. No? So magdepende na sa talahorong obispo kung unsa po iyahang mga diskresyon kabahin niya na. Kaya kung sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 8, versikulo 14 sa 15, mao kini ang ato mga basa. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Ilahan gidala si Pedro ug si Juan ngadto kanila sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kang Espiritu Santo wala naman mukunsad kanila bisan usa kanila na sila nga isip Ginoong Hesus unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. So muna no nga ang nakuan gyud ang nangumpirma mao gyud ang mga apostoles or sa kinsa man mga apostoles mao kini sila ang matud pa sila ang mga original nga gitagaan ni Kristo sa katungod sa pagkumpirma, no? Pero tungod lagi kay do na may ordinasyon mo na nga mga obispo nya kay tungod lagi discretion po sa obispo nga iyang idiligar muna nga kami usab nga mga kaparian usahay mangumpirma pod may. Pero mag-agad gyapon na sa local ordinary. Klaro? Nahala ari kita sa Sacrament of Reconciliation. Unsa maning Sacrament of Reconciliation? O sa Binisaya pa ni sakramento sa pakighiuli. No, unya dunay daghang kay tawag ining Sacrament of Reconciliation. Usahay gitawag kini siya og Sacrament of Penance or maybe Sacrament of Confession. So doon na kita mga biblical basis, no? Alang sa ato ang sakramento. Sa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 16, nagkanayon kini busa, pagsugiray kamo sa inyong mga sala, ug pag-ampo alang sa usag-usa, aron kamo mangayo. Ang pag-ampo sa tao nga matarong, dakog kahimuan. Okay? Abi na, din na lang unta kita kuto mga higala ha. Medyo busy-busy tarong gamay kay kuan maron ko, piyesta ni San Juan, daghang gitag misa, mga kapilya nga nagsaulog usab sa kining gitawag nato og kining gitawag natong kapistahan ni San Juan Bautista. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.